Kumbati Mama Julie. Ate, tawag maligid. Kalis Mama Julie gani ron. Asa ni kasimana. Lagi mo lang ba? Hindi mo si Jagmay. Koleksyonan si Jang Ulitaw. Ate, nagpikon. Kuan ganay. Masaman sa kasimana. Ikaw, unang adda ba ron? Hi, si Marang Hilen eh. Hi, madung hapon, madung gabi, madung buntag. May leglingaw dari, di malagis mamaduli dari ning uli. Kay magbakasyon ko sa dani sa kasimana. Namay kamutis bay, ingon sa magligid ko noon, sa kay wa man may ligiran. Mangitap mo may banghuam. Ano ka bright siya? Kay kami dani dugay namin himo-himo ligod-ligod. Oh. Nakumusog bugingon Mga doon na sub. Na, ano ka bright din si Julie, Mama Julie jud. Maghimo na naman kuno may kay sa magatangatang mi og kuan. Ko bright na Banghuam. Nailen. Sige maghimo. Nailen. Oh, Ko bright Nailen. kasaba sa kay na Mama Julie naghimog bangguran kay magligid ko na sa pagmapugkojol. Lagi. Sa Lan sa forma pukog lansan ka haban yung bubuan. anong tagabutan ni Julie jud. Iyo, butang matug. Nagatangatang magud na may asa mi kahugman, ni mo magatangatang na ni tay mahimo, mazubin maghimo ta kay ro makahimo ta. Kung manghuam po ta, makahuam sa putag na ikitaya. Ha? Kakaon tagdi. Kaya, Ah, kabait siya. bubuan pa ni, lansang pa ni na. Bubuan ni nanay bangguran. Nanay bangguran si Manang. Kita laman ta sa nighuman. Na kay mangita sa kong lansang. Mangita sa niglansang. A few moments later. Kumbati Mama Julie. Ate, tawag maligid. Kalis Mama Julie gani ron. Asa ni kasimana. Lagi mo lang ba? Di mo lang mas gagmay. Koleksyonan si Jang Ulitaw. Ate, nagpikon. Kuan ganay. Masaman sa kasimana. Ikaw, unang adda ba ron? Kaduhan na rong adlaw. Jog ma. Manusok ta Jul. Pisti asang tamo nuso. Sapa? Hindi saan pala suso. Atang supsupan. Jara ka, di na ko dana, di ko makaw suso lang. Lamingon. Kaon nagtai, nagtuso, sapa. Di manggod. Hindi, talaga pagkuhan. Kuan ganay. Sa repit mo nuso lang. Ato itong sa paso ng dagmay pa ta. Itong pangawangan. Nga pa di tubig, nga mura maghihubas. Namay tubig. Subay-subay ta sa pa mga wang. Amo, doon ko dato. Ano sa tamo ko? Balik na puro piro ko. Ukma. Balik na puro piro. Kuan pa ni siya. Ikaduha ka adlaw ni siya karon sa. Lagi binson sa himog bangguran kay maglidgid kuno kay arong kuno nay kapain kabuntag. Pamahaw, madidang palito pa, nakamuti naman ni. Pau kuno. Pau sumanon. Magdungag kamuti kay di man pud mahurot kay puan man. Sumanon. Siya di kay bintog himog bangguran. Pero ako na mo kay bangguras Cortes. Takarako dihag dijut. Ada mga tanda ka mapandu sa mata. Mago nang gamay ra kay gamay ra hugasan. Dako pud kabuang kag hugas. Guarong no. Sumalan sila ni Morong bantay bitaw di ka magbanggod ron ha. Hindi banggod nga nang kumbanggo. Kay muha po ko magbangkod po ko sa pagharap tong taga kuno ko maning uli tabat ito sa kuan. Banggo. Ay, ganahan ko magbanggo. Daghan imong kamote datong bangguronon. Mga tulong 4 kilo siguro to. Gaman itong huton. Dai nakumusog bugingon. Doon kay ko kanta mga Lagi ang bana-bana mga 3 kilo to. Nga panda dyan dyan duli pod. Panda dito na. Hindi ta kakaon dito ang panday. Pasig mo pa na das maribo kinig uli. Uy, na ako dito ginama. Nagama ko. Banggo ko bang huy. Oh, madag dito mo ha kay mo bangkod na po ko na po di mo. Dahil doon na naman ko kuan dito, naman ko banggo rin gagama, naman ko ngani dito. Ay mo dia. Parang nisira man ang. Ladot ko. Parang nisira man lansang lang. Tugan na tudo ka na ron. Ah, bahala. Kaya nga po ni mong taparan, nagtabi-tapi na. Kaya sa niya na, pwede kayo, suri-suri, basta niya na sang Sabot na dito, masamad ko na eh. Salamat ko nay. Hmm. Itong pangawsi ini. Minsan Emerson. Nang, daghan pa rin yung bangguro na. Ano lagi daghan, 100 na ang kamote. Ha? 100 na pagpalit. Bisa niyo gipalit. Kamayor. Zero alita. Uy, gipilo man. Hindi, pilon lagi kay, ano di mo uliki? Sa pawis sana usog. Ay, aja usap-usap, bisa lang ruha.
2-0. So, kung hindi kasi pa, mas nanay. Nay. Isti naman din kuan. Ay, ano? Ay, ang inagbuang na. Kung siya ba, day? Vlog. A few moments later. Vlog kali? Mazudul, ano naman ka po zuli kay... Ha? Kaya sa nanay tatay magutman, kay diso man ka andam ka pagkaon. Sara mabudog ang isa ka anak na. Lagi ba? Naman ito mga anak dani. Mura. Huwag di ka na Zul, si tatay sinanay, babakasyon tay. O tay? Badalon sa kurukan Zul, bakasyon ka sa kabuhan sa Maribohok. Ha? Ang sa kadalang nila. Pero kay Way Sabok. Ato kong truwe sa amok tay. Ang sala-sala. Lagi. Isa na mga tawanan ni. Tangaman sila. Ano sa? Mga tawanan nga ba? Mga balik lang ba injection? Gusto mo ba? Di ba, hanggang nga ni mo Zul Ba nasa sa tay sinanay, babakasyon na sa Sinzo, kay paliguag dagat. Diyan, ganagingan nga bakasyon sa bawo. Wala gagat na maglakaw-lakaw si Aston nga laro managat. Namay lang, motor, namay tricycle na Zul Pasakay. Bitaw. Bitaw ko. Kung lagi komentaryo pa Way. Mo sinigan tatay, bisa kang tuon Zul na. Baon sa nito kabilihan dani. Kay, si Dio, si Prami di mabilin. Maway sa basta tayo sa kakuan, kay wato po kong Cortez, mga bata po ko dito. Wala. Paspas Zul di magkamutabang Zul, magtabang na mo og tanaw. Ora lagi ni hindi ko kita. Kay imo malang misyon. Sara kaon mo. Oh, kaano ko no. Kay, nahaman naman ang manguran to, aja ng yugasan to, ang itong tos ng kuwanan. Para pamahora man eh. Pares kape. Ay, kay ba mo kung sa pala namang gabi to, ni mo lamang giandam. Kaya nga, So kagkaroon pares. Hindi no, kay ingana po ko sa una, mga andam, pero minsan naligir ng gabi kay Ada. nagkadlawon man ang sumanon, kay kabuntag, painit. Kaya hindi niya tapos ipabisal. Sili, nagpas Juli, nagpanday ka na bangguran. Atangin naman na Jol. Aw, le. Matagil lang ng vlogan sa harapan sa Liana. Tayo dikit-dikit yung tatay sa Liana to ah. Yun na! Muban ba kang tatay? Muban naman sa Tes Maribohok? Di ko ba na. Di ka mabas Maribohok? Matos. Tatay, may buhok na ilin. Oo, punta na. Matok katay. Namatulog sa tay. Muban ka? Oo, mubas sa tay ko no. Alas 3 sa magkaroon na, yung bukad mag-init. Pinagbalik ni Kuan. Eric, muban na sa tay. Alas 3 na magkahapon. Duli, muban na sa tinigbalik ni Eric. Duli. Ha? Muban na sa tay nigbalik ni Eric. Uban lagi. Mabalik na sila. Sila na. Love you, ma. Sila na. Palagi, nga muban mo Maribohok. Manis may buhok, mag-inok tayo. Ibog-ilok. Sila na ba? Kasi mama namin, oh. Oh. Love you, ma. Tara nga. Last weekend. Bawa silin. Tisidra. Mas Cortez. Mas Cortez. Tisidra. Kanihalak. Ano naman? Kanihal sa kahanggi, uwat. Tarang lugar sa manimo. Nakitudo nimo. Pabila ako kwarta. Paido pati kwarta. Sa baron. Batulin. Huwag din na ulit sa Panite. Oh. Na, narot ba? pagkuban, pumatay. Magdali idja. Huwag din sa di mo dani. Magligid. Ligit ko eh. Sorry ni mong ma. Tisidra. Kamahal na mo. Tisidra. Eh, balik ka mo ligit ang sorry ma. Magkulis na idja, magligid ko. May kulit sa niyo pagkuhan naman ang. Tisidra. Sipag sa. Dahil si Dadi mo, ito kasuro yung kuan. Hindi lang gwapa. Kung nakautang itong isda sa masamo akan. A few moments later. Duli! Ang nadali sa kanakaman. Buong nga, dugay-dugagan nga nagdali ta. Nalang bangguran ng guwapa lang no. Liwat ni mo. Kuya, jugo, sang manghudo, alang ka, automatic ka, jo. Abdi ka hindi mabuntas. Kaluza-luza. Hangmutang di makahimog bangkuran, da, alang kahimog yung bangkuran. Ay, hani ba rin batang manipa man? Mas buntag. Human na ni. Kanawa lang isang video mas buntag, isa na po ng servisyo ng magkuhan siya, mamahaw na mo yan, tos pikas. Paris ni Og, katong gipalit na ganihang corn coffee. Sa, pwede ka kong kubig na. Gipalit ko corn coffee kay, may lang gamit na to, gamay naman nabilin. Ano naman kaulis Maribok, Duli? Na, ang mga anak, luwi po, dumingawan ko sang bana.
Taglong yung bana, pauli alaman nga ni sila. Na trabaho. Dagaho ang panginabuhi na to. Na itusyon sa mga bata. Asa naman ko mamunit o itusyon. Ay, ka mamunit, magbanggod. Kung sira banggo, ang panginabuhi to dito. Ah, si tatay lamang yung dadasa. Bakasyon na. Kaya tisap-tisap ni mo lang. Magkilo ako kamunti. Dito ka lang. Kaya nga no, way hugas. Pwede na ganin ikanan eh. Kaya hugasan na. Kaya, mabilang ikaw na. Dahil mong mo haway hugas. Dito ka. Diyan ang buto ng bito, katiguwang na. Parang haitan nang, hadlok nang. Inay dyan dali nang. Ang kawin na kamote. Pag makuda na ikaw mali mo ha. Tama niyo. Dakuan lang ha. Wala ka. Good yun ang kamot na na. Madubag di kuwanan. Kaunas. Bata pa ko, sige mo ko banggod. Balanghoy. Diyan na. Ale. O, day, yan na. Ulin siguro kamuti nang. Tama mas huli na. Ulin. Muni lamin sa mga ulin. Nay, I love you, Nay. Yan na. Tama mo maduli, nagbangkod na na. Kumana ka, Ter? Hindi mo maali. Hindi mo na. Ha? Hindi mo na. Lapit, duli, hindi na bisa kumutabang dul. Hindi nga di kong tabang. Duli. Tara duleter, tabangin sa duleter. Oy! Masig dahos. Ano mo na iwan? Patay kasig maghangin. Ate Dore, makuha ko. Madyo naman. Halag, mandi. Masig nagmadri. Madyo naman tapog ka ng ninguan. Datos maribukron kay narabak ko gitanam datong kuan. Ay man. Paglak pagikan na hang gatanam kong taong. Gawin mo. Nangwan tang dada ka sa budog daong. Tao nga pinangaso to silingan gani wa mo tulog agahong taong gipa. Pero Nangaso na to. Nailin, makuha ko biskuit, Nailin. Dasa. Tako sa mamay das mamaduli nagbanggo duguan na. Kaya sana bayaran na ganun. Dasa. Ano man yung biskuit dito lang? Mapait mo ko gani hagribis ko. Buka tuod. Ako gay. Kita ra tayo sa. Inja, nara. Agang manghud nga si mamaduli nga gwapa nga taga Maribuhok. Ano lagi pa kapinigwa. Kanang naay ganahan jud rin ni muli ng sisa kay bisag dito sa mahamutang bisag halin isang mga nanganaan. Kalimang kang naghimog bangguran walay pinaka-oras na nagbanggod na. Asa mo kakita na nangitag bangguran pagka muna na. Kitag bangguran. Ngani nga pwede ra magamano, upalit ka pila ni paliton. 150 yung tanak ko. Upalit pagka 150 dag. Dapat sige mo brother sa Maribuhok. Ha? Basi bagi mo dadan. Hindi na ko ginaman na to. Aw. Imo uni. Ibili na ni. Uy, salamat kay gibilan ko sa bangguran. Imo uni na ako dito ang hindi mo. Ah, ganitong gi-vlog. Sige, naging pagay mo. Masud ka na. Ah, upalit ka ito 150. Palit na lang magkamuti. Inja, mga kabayan, kita-kita laman ta sunod din sa nikaluto. Kay nikaluto iza na pod na. Kay nalhijay bisyon na riskuan. Among Ikaw na nga adlaw pa rin sa nani. Inja, magkita-kita lang mo dali na ni Mamadule o ano sa mo balik sa ilang lungga. Kay na mo sa mission na gidari. Na, 1 week ko na ng mission. Salamat duli ha. Bye-bye! Mamadule!